Karong gabi una mga ka Bisaya, manulot tagbakbak ani para natay sudanan. Tura, tika Pagka iglas pud ani ay. Oh, nakakuha na ta, nanatay isa. Ay, isod na to ni sako kay para di ni makabuhi kay na. Abtik ra ba jud kini, kusog ra ba kini sila mang layat ra ba jud kani mga kuan, bigyas bid ra ba kay ni. Dito ang butang siguro kay iglas ra ba kaayo may lagdaghan tagkuha ron. Sige, mangita pa tani basig makakita pa tag medyo dako-dako na ani. Biki jud kayo kay pitira jud kini hinayan na akong spot. Ano naman ikatong kuan ay. Oh, mura ra jud spot crater. Sige na lang kay makakuha man ta bisig nang gamay na natay sudanon. Kay kusog man ta kay ulan ganiha pero ni hunong man ay. Ay lansad. Tara may pakapahapa oh. Dakpon ta na. Lok. Da. Mudagan o nadakpan. Da. Kusog jud kini sila manglayat so ikaw dapat abtik jud ka kuha. Oh, tara. Mo na siya bakbak nga kuan mo na siya ball ay na kanang pure mo na siya pure bakbak. Siya gitawag nga pure. Lami kay na siya sa pagpugluto anak sa di na panitan. Lami man na siya. Okay, medyo muraglaay man so igo na siguro ni. Makasud-an ni. Oh, yan, hinlo din mi. Gamay-gamay ra jud ang amo ang kuan. Kuha ani. Pilan na ganin mag-ulang. Napag-iulang diha. Kay tungod kay glass jud kay sila. So next na lang jud ta nga sig mabay-ubay tong kuha oh, mana nagluto kalami kao na oh, yam nagsili din demonyo oh. Okay na ka-budget ta tani ni with halang god. O di lami kayo sa tanang pagluto oh. Di wa na. Di naggansi ang adto kay makasud-an na